Mayong hapon mga binati ug minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, kuan deron November 23. Hapit na dyo ang Pasko guys. Nya ako nagahangyo sa taong taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric Espahulio ug mga kauban. Unsa may rason ato mo lang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa atong lungsod. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalomnon. Okay? Matong buhaton guys. Kinahanglan guys ang atong pagtinabangay aron magpadayon ang mga programa o ang mga idea nga mahatag nato aron magpadayon ang kalambuan sa country. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric Espahulio ug